nga ko nga bahin dinig kagbi mga higala mga kaigsonan mau ang pagpaila-ila sa ato nga pinasidunggan nga bisita apan sa pa mga kaigsonan i just would like to acknowledge the presence of our barangay captain honorable uh, lumag uh, salamat sa iyang uh, bililhon nga presensya nga ni siya karon mga higala mga kaigsonan it's a concrete evidence nga ngatong punong barangay igson higala nahigugma gyud sa sama nga mga programa ni ini og nga naga, ang iyang presensya naghatag na tog inspirasyon amen so nining nga gabion akong ipailaila usa ang tawo nga gibati nako mga kaigsoonan alagad sa Ginoo nga dili ko takos gani mo pailaila niya pero kay ako may natahasan kini nga tawo mga kaigsoonan ang atong speaker nakuha niya ngayong edikasyon, sa tulog ka dagko nga isla din he, sa tibok Pilipinas. Ang iyahang elementary og secondary education, mga, mga kaiksonan, nakuha niya sa Bisayas. Ang iyahang college degree dito sa Dinis, Mindanao, sa Mountain View College. O niya ang iyahang uh, graduate degree, on dito sa Luzon. Kinaingat ng speaker, mga, mga kaiksonan, has been ordained to the gospel ministry... Uh, last 1981. Onya kini siya mga kaigsona okay, naga sa buhat sa Ginoo. Ingon nga ministros may balita sa so Seventh Day Adventist Church sa nagkadaiya nga kapasidad sa lima ka mga teritoryo sa 13 ka division sa tibuok kalibutan. Ako nganlan ang uban Southern Asia Pacific Division. East Central African Division, Trans-European Division, American Division, and the Northern Asia-Pacific Division. Kini siya mga higala mga kaigsonan, tibuo kalibutan ni siya ang iyahang gialagaran. O niya, ang iyahang work experience po mga kaigsonan, nahimu ni siyang church pastor, district pastor, mission president, uh, departmental director sa mission o sa union o ang katapusan ni din siya ni-retire, nahimu o siyang presidente sa South Philippine Conference, mga higala mga Kaiksonan. But after his retirement, last 2018, mga kaigsonan, he has been uh, called to uh, the division as um, field secretary, mga kaigsonan, mga higala. O Ingon nga uh, uh, presidente sa South Philippine Union Conference mga kahig kahigalaan, by virtue of his position, being the president, nahimo siyang uh, chairman sa nagkadaiya ng mga institusyon sa 70 Adventist Church, like medical, mga hospital, mga igsoon, mga higala, o mga educational institutions. Kininga itong speaker, mga higala, mga kaigsoon, na minyo kang Miss, kang former Miss Pinky Cadenas, nga nahimo usab nga Women's Minister Director and Shepherdess International Coordinator sa South Philippine Union Conference until he retire niadtong tuig 2021 mga pinalangga mga kaiksonan. Kini sila gipanalanginan sa Ginoo og ka mga ambungan nga mga lalaki nga mga anak og puro namin yun, mga na mga kaiksonan, Aduna sila eh. Mga apo, lima kabuok nga nagpuyo dito sa Canada, Costa Rica o Honduras sa Central America. Si Pastor Gulfan, mga kaiksonan, is one of the three pastors sa iyang mga ikson nga lima sila kabuok tanan mga pinalangga. Niya ah, balik ko ako, December of 2017, nag sa siya igsoon, ingon nga presidente, pero na siya igsuon sa division karon awang atong speaker mo kay is happily retired with his wife pero wala na siya igsuon sa active service sa gospel ministry pero aduna siya gidaghan nga mga appointment nga gidawat kada tuig sun puno gyud ang appointment sa mga walihonon mga pinalangga sa television radio o sa social media Dena ako mga dugay mga higala mga kaigsonan. Ang atong speaker, basing inyong naamoy mga parinti niya, si Pastor Edwin Kuyos Golfan. Atong ihatag ang atong ID binded. Attention mga kayo. Pastor, welcome. Thank you very much, Pastor Noel Iruna. May gabi ininyong tanan. Mga kaiksoonan na mo din masgad. Uh, daghang kayong salamat. Unas na nan, atong recognize ang presensya sa tinahod nga barangay captain, si Captain Morito Lumag. O daghan, ki, daghan po siya ang mga relatives din sa atong kaiksoonan, Mga talented nga mga katauhan. Muna nga ang masgad, bisag matawag na itong hilabihan ka sudlunon nga klase sa barangay, bibo nga barangay. Unahon sa nako na sa pag-recognize din he. Well, ang greetings alang sa atong mga viewers nga anak nagsunod sa atong programa sa Channel South Philippines sa YouTube, maingon man sa Facebook. Usab, among una, hatagan o recognition ang kamatuuran nga kininga buluhaton na ning usa ka katumanan ingon nga lulan sa mga tao nga dunay kabalaka alang sa buhat sa Ginoo. Nahon ako sa paghisgot, mawang usa sa kanhi ninyo mga lumulupyo dinhi. Ang pamilya ni Ma'am Ruina Galigao Gumira. Si Ma'am Ruina sa pagkakaroon to sa San Francisco, California. Apan, di sa kalimot, nga diri siya nagpuyo ni atong mga katuigan sa iyang pagkabatanon, batanon pa man siya ang todron, o pa man yun siya matigulang, apan may lulan siya alang ni ining dapita nga matod pa niya gusto na ko pastor nga makita ang daghan sa akong kaila ug daghan sa akong mga parinti nga magkuyog migi sa gingharian sa langit bisag lagyo mig pinoy anan diri sa yuta muna nga girecognize na ko siya nagtuo kong ni ining Taknaa, nagsunod siya sa atong programa Kayo, mumayang, saan? kay mo mayang kay kay atong program live stream kini broadcasted around the world through YouTube og sa Facebook pinaagi sa Hope Channel South Philippines. Kamu nga nagatamod na ini nga programa subnow so, kung may mga kahigalaan sa kamo nga gusto ninyong makasunod sa atong programas kaga, kada, gabi eh. sulod sa 14 kaadlaw hangtod sa Marso 16 mahimo ninyong i-share pinluton lang ninyo sa inyong Facebook account, pagkakita ninyo sa itong ongoing na show, ipislit lang ng araw nga nagliko o niya share ang meaning ana, mulugo ang ngalan sa tanan ninyong kahigalaan sa Facebook, inyong ma-share ka na dito. That's the way you are extending the coverage of our broadcast. Na karon mo isinugdanan sa atong broadcast o sa atong pag-sabuag uh, sa mga balita sa kaluwasan dinis masgan. Magkuyog ta sa musunod nga 16, rather sa musunod nga duha kasimana. Kada gabi, sugda nato mga ng atong lecture. Pinaagi sa pagtuon sa usa ka alawiton. Gusto nako nga mamaster nato ning awita dayong kahuman sa atong seminar dinhi. Lingkod la mo, but sing with me while we are playing our theme song. Did you come, in, did you come na anad ana? So sunod mo na Samtang makita ninyo ang lyrics di, sa atong awit. Sing with me. Holy words long preserved for our walk in this world. they sound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart words of life, words of hope. Give us strength, have us go in this world. Wherever we roam, ancient words will guide. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Antinood maunga nga am karaan nga pulong apan balaan nga pulong, labaw sa tanan gamhanan nga pulong sa kaluwasan. He can seduce Holy words of our faith, handed down through this age, came to us through sacrifice. Oh, heed the faithful words of Christ. Holy words, long preserved. For oh, our walk in this world, they resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Ancient words. Again, ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with we'll open hearts. Oh, let the ancient words. Ang ikatulo atong ang awiton ng mga marami With open hearts, oh let the ancient words sing. One more time. Ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh let the ancient words sing. We have come with open hearts oh let the ancient words impart Ampo ta ng balaan just namong gamhanan nining musulud nga pipila kagutlo among patalinghoga ng imong pulong ang napadayag sa balaang kasulatan karaan balaan apan gamhanang pulong sa kaluwasan. Hinaot nga among kasing-kasing o ang among hunahuna o igdulungog among ablihan sa pagdawat sa imong mensahe kanamo among giampo kini sa ngala ni Ginoong Isos. Amen. Sama sa atong giawit mga ang atong tunan giod ni ining tibuok simana. Nakita ninyo ang atong main title. Bible prophecies without borders. Ang sa may kahulugan ni Ana, ang mga propesya sa Biblia, di na mo di na kapugngan mulusot gina nga way makapugong without borders ang buti pasabot gitagna gani sa pulong sa Dios matuman gina way taong makapugong sa katumanan ni ana bisan kun is mga taong manggialamon bisan kun is mga taong dunay gahom ang propesya matuman gyud kay wala kini siya duluna wala kini siya kahadlukan ang pulong sa Diyos, gisulti niyang ang daan kaniadto ang katumanan niya sa atong kaadlawan karon munang ato gyung main theme so niining duha ka semana ang atong tunan, ang atong nakita karon nga panghitabo sa atong kalibutan apan gipasidaan na di ay kanato sa Dios dugay ng panahon pagkasuwat pas Biblia. So I'm introducing to you the Holy Bible, God's ancient word, ang karaan nga pulong, apan balaang pulong o gamhanang pulong. Mauna siya ang anaa sa inyong mga panimalay. Ang pulong sa Diyos, ang Biblia. Now, ako mong tagaag, dutay nga background, unsa man Biblia. Okay, gamay nga uh, lapse sa atong uh, lights. I'm sorry, thank you for the quick notice. Uh, ang Biblia mga sa pinulungan pa ni Harry David. Nag-ingon siya nga, Ang imong pulong o Diyos, mao ang lampara sa akong mga tiil o kahayag sa akong mga dalan. Ano, ah, yan gisulti sa Salmo. Thy word is a lamp unto my feet, An a unto my path. Para in, parehain ng kahayag ka ganina. Kana ba yung kinabuhi ng way kahayag? Pirtin laayag yun. Ganina, na ka kay eme, daing sugod sa atong, dayong uh, dumuduong na pagsugod ang atong seminar, kap, na concern ka eme ganina kay nag-sit up me sa among tanan nga hiraminta dire kay aron nga mahimong husay ang atong dagas katiguman na unsa ba nga ni Kalit mag-brown out. Nwa rabu yutak hey bao ama uli. Na dependent kayo ta sa electricity alang sa atong programa. Unastanan dili mo tingo atong sound system. Ikaduha, watay suga. Ikatulo, watay projector nga magamit. Apan salamat sa Dios makaeksuonan wa masipiat nahitabo gyud ang pagbalik sa suga. Brunei ngori. David, si Hari David, ang usa sa magsusulat sa Bibliya, ang imong pulong o Diyos, lampara sa akong mga tiil, kahayag sa akong mga dalan. Mawad na ang kahayag, ngit-ngit atong kinabuhi. Apan kung dunay kahayag na mawang pulong sa Diyos, dili ta madagma sa kangit-ngit. Muna ang atong hinungdan nga magtuuntas propesiya kaya kung wata magtuon sa propesya, kulbaan man tag-unsa'y manghitabo. Apan kung makatuon tag-unsa'y gisotis Biblia, igo lang tamuingon, gitagna naman na, andaman ang akong hunahuna -huna pagdawat ni ana. So, karong gabi, sugda nato pagtuon ang mga tagna sa Biblia o ato ng himuon sulod sa duha kasimana tanaw na tugon sa ituyo sa Dios nganong gitug-anan taniya sa panghitabo nga nagakahitabo sa tong kalibutan karon duga nga background alang sa inyong kasayuran unsan ning Biblia ang Biblia maoy pinaka karaang usas pinakakaraang basahon nga nasulat sa dugay ka impanahon may abot o 1,500 katuig ang pagsuwat ining Biblia. Doon na ni siya ay 44 ka mga magsusulat gikan ni manalag na Moises sa Israel hangtod ni propita Juan Rebelador ang nagsuwat sa katapusang basahon sa Biblia sa pinadayag. Ang unang basahon sa Biblia ang hinisis gisulat ni Moises og midangat og 1,500 katuig ay ha nasuwat ang katapusang basahon sa Biblia ang pinadayag. Gikan sa panahon ni Moises hangtod sa panahon ni Juan. 1,500 katuig. Apan ang nakanindot ni ining basahon. bisan pa og 40 kapin katao ang nagsulat. Mao ang kamatuuran nga ang tinuod yun nga author ang Dios mismo. Sa basahon ni Apostol Pedro, ingon ang pulong sa Dios wala mubutho sa kabubutun lang sa tao. Kundili mga balaang tao sa Dios minanduan sa balaang espiritu misulat sa mga gipadayag sa Dios gipadalangan hika nato sa ato pa ang nagsuwat ini dili ordinaryo ang mga tao mga balaang tao sa Dios nga gipili sa Dios aron mahimong magsusulat o gipreserbar ang sinulat midangat kanato karon. Now, kining Biblia pod alang sa inyong kasayuran sa tanang libro sa kalibutan. Maura ni libro nga grabe kadakog influensya. Nga naman, mga hari, nangahimong hari tungod sa pulong sa Diyos. Mga dagkong na ngayon dagkong tungod sa pulong sa Diyos. Muna sa Amerika ang ilang kwarta na ay dakong marka in God we trust. May pagsalig kami sa Diyos. Now, karong gabii una, atong sugdan ang pagtuon sa mga tagna nga makapangabli sa atong panghuna-huna kalabot sa pagkadigyod masipyat sa pinulungan sa Diyos. Giuluhan ko kini ang atong uh, Tapi karong gabi una, sama nga wala pa mahitabo sukad. Sumunod ko ha pastor sa in English pa na such as never was. Sama nga wala pa mahitabo sukad. Ah, alang sa inyong kasayuran, kana nga pinulungan kinutlo na gikas Biblia. Naay gisugilon nga dagkong hitabo sa kalibutan, umalabot nga hitabo kulba nga hitabo apan inigabot ni ana makaingon ta wa pa man mahitabo usukan. ug ang bibliya nagingon di na pud na mahitabo pa sa ato pa kausara na mahitabo di na mausab sama nga wala pa mahitabo usukan murag tubag kini nga uh, tubag kini nga tupiko sa pangutana Unsa kaha kung karon mauna ang katapusang adlaw sa imong kinabuhi? Nakapamalandong ba ka anak ni ana, mga kaigalaan? Inyo bang nahuna-hunaan, unsa kaha kung karon maoy katapusang gabi sa inyong kinabuhi? Karong bagulang, niining milabay nga tulo ka adlaw, na uyog bayapod ang akong, ang akong pagbalati. Tungod kay naaman lagi Facebook, na may social media, na atay connection sa atong mga higala. Tulo sa importante kaayo o suod ka ako ng mga higala. Kauban ako sa eskwelahan, kauban sa buhat, ang gitawag nas ginoo para mo pahulay. Usan nila to sa California, si Dr. May Ann Segovia. Impahulay siya kaganinang buntag. Sa Sintay City pa edad. Doktora. Maayo nga pagka-doktora, cardiologist. Daghang mga tao ang iyang natabangan tungod kay espesyalista siya sa sakit sa kasing-kasing. Ipapahulay na siya. May kauban sad ko sa si estudyante paminga sa pagtudlo namo sa mga, ma mga manubo sa bukid nun. Ablimig iskulahan dito. Estudyante pa mi, gipadami nga kay ang mga nitibo, di man in taon ka basa o musulat. Gawas kung adtuon yun sila mga maestro ang mutudlo nila. Busa ni nga mislasang sa uh, Mindanao, dito sa Bukidnon nga area. Pag adto na mo, nagtukod mi giskulan, gitudloan na mo mga manubo, ang uban nila ron mga maestro na. Ang uban nila mga naanay mga opisina, naanay uban nga ning graduar na o mga profesional na sa kanhi mga estudyante. Apan kining akong kauban kani ato si Pastor Abraham Carpina. Daghan niyo sa mga Seventh Day Adventist ang nakaila kaniya, ang atong former health director sa Southern Asia Pacific Division gipapahulay na sab siya sa Diyos, sa edad nga 73. Si Lain pa nga suod sa akong kinabuhi, nga nang pahulay sad ako lang na nabasahan karon mao ang among usa ka magulang sa ministeryo si pastor Rudy Acuna. Dito di Tunisia sa Sambuanga nag-retire apan tagakagayan di Uro ni siya. so dili baya sayon kana bisa dili tani parinti, mga suod lang natos kinabuhi magsubo baya ta himdum may bayani ninyo sa Bibliya, duha ka record nga naghilak ang Ginoo Katong pagsuod niya sa siyudad si Jerusalem, sa dihang bitan sya, sa sa siyudad, og namalandong siya, mauman ay hinungdan nga nilusad ko diris yuta, gikas langit, apan ang mga tao, nahibaw siyang nga, isalikway siya sa mga tao, gani, gipatay siya sa mga tao, panahon sa pag-ari niya diris yuta. Munang gihilak ka Yesus gino Ginoong O sana ka okasyon, ay ikaduhang okasyon nga naghilak ang ginoo, kanang ginalag pinakamubo nga teksto sa Biblia. Juan 11, 33. Si Jesus mihilak. John 11:35 35. na or 35. John 11:35. Si Jesus mihilak. Sa in English pa, Jesus whip. Kano saan nihilak ang ginoo? Sa dihang na ay namatay. Kinsaman, iyang igagaw, iyang parinti. Tili. Suod lang niya nga higala si Lazarus. Ang igsuon sa duha ka dalaga si Marta og si Maria. Apan ang record sa Biblia pinakamubo nga teksto sa Biblia Juan 11:35 si Jesus mihilak kay namatay ang iyang higala. Natural gina na nga masubo ta og dunay mga suod kinabuhi ngani Pauline. Muna akong gibati rong semana. Si Kining weekend bugad tulo ka buok sa akong mga associates og suod gani kauban sa kolehiyo kauban sa buhat ang nimpahulay na no why usa nato nga nakasiguro kan usa ang atong schedule mo na ang pangutana diri unsa kaha kun karon mauna ang katapusang adlaw sa imong kinabuhi sa so, may imong buhaton ang biblia nagingon dunay panahon para sa tanang panghitabo Si Hari Solomon, nagsuwat ni ini si Ecclesiastes 3, mga versikulo 1, paingon sa utso. Kuyog mo na ko, samtang akong basahon kini. Ingon pa si Hari Solomon. Adunay panahon alang sa tanang butang, ug panahon alang sa tag sa katuyo ilalom sa langit. Versikulo 2, panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom, o panahon sa pag-ibot ni Adtong natanom na. Dahil na mong anhi paingon sa masgan, ingon ang among tao dito sa bukid. Na may bukid sa bukid non, na may gamay uma. Nga, gikalingawa namo mo karon nga nag-retire na yung misi misis-misis. Itanuma na mo mani. Daghan siya, tanum, pero Uh, nalingaw may sa mani, kaya ang mani, maayong magong kaunon. Ingon ang among sakop sa bukid, Pastor, Ma'am, anihuna ang mani. Kusa, ingat to me. Muna sa Biblia, may panahon sa pagtanom, may panahon sa pag-ibot, ni atong natanom na. Nakadaga ni Midiri. Ginindutan po kao ng among kaubanan kay panahon naman sa pag-ibot sa gitanom. Versikulo 3, adunay panahon sa pagpatay uyaw sa ning pulong o panahon sa pag-ayo panahon sa paglumpag panahon sa pagtukod bersikulo 4 panahon sa paghilak panahon sa pagkatawa panahon sa pagbalata panahon sa pagsayaw ba pagbalata pagsubo ang pagsayaw ang kalipay o kahinangop. Versikulo 5, ah, panahon sa pagsalibay sa mga bato panahon sa pagtigom sa mga bato, panahon sa panagakos, panahon sa pagpugong, gikan sa panagakos. Ang magtiayon, allowed mo mugakos. Apan kundi mo magpuay, magtiayon, ayaw mo gakos mo na yun yun Versikulo 6, panahon sa pagpangita, panahon sa pagwala, panahon sa pagtipig, panahon sa pagusik. usik Katapos ang dua ka versikulo, versikulo 7. Panahon sa paggisi, panahon sa pagtahi. Ay pasag din ng ng na ng sinina. Magamit pa na. Ayaw na nag-isalibay kay nagisi na. Kay naay panahon pagkagisi, na apoy panahon sa pagtahi. Panahon sa paghilom, panahon sad sa pagsulti. Humanang ang eleksyon, hilom na. So pa eleksyon sulti kay mga kampanya dili ba ka ang trabaho nato sa uh, kahimtang karon. Verse 8 katapusan. Panahon sa paghigugma, panahon sa pagdumot, panahon alang sa gubat, ug panahon alang sa pakigdait. So butang ilalom sa langit. Sa ato pa, walay butang dinis aping sa yuta. Nga walay panahon. naay ay panahon tanan. Na ay panahon makatawata. Na ay panahon maghilakta. Na ay panahon mutago ta. Na apoy nga. Ipakita ginato atong kaugilingon sa dayag ni ining milabay nga mga katuigan. Nagsunod-sunod ang hilabihan kakulba ng mga gubat hangtod karo na apa. Ni atong Pebrero sa 2014, nahitabo ang gubat sa Russia o sa Ukraine. Dagko ka ng nasod? Ang Russia o sa nas pinakadako ng nasod sa kalibutan. Lugar ang Ukraine, gamayra sakop na niya kaniyadto sa ang iyang ngalan USSR pa sa so may USSR sa komunista pa gingalan na siya Union of Soviet Socialist Republic Pagkagunob sa USSR nangabungkag daghang na nasod ang nanghimo apil ini ang Ukraine apan ang Ukraine gisulong sa Russia ni adtong February 1914 hangtod ron panahuman ang gubat. Uy, last year, October, Oktobre, naunsa man ka gisulong man sa Hamas ang Israel. Habi ninyo, ang Palestine o ang Israel, ang nag-uwang anak nila, bumbong ra, barbuay ra. Kaupat naman ko ang Israel. Barbuay ra, nadia, ang likod sa barbuay, gingalan nila, no man's land. Why, ha? kay iya na na sa pikas teritoryo apan binantayan na ang ilang taga dito nagbantay ang Palestino diri sa pikas sa kural nga barbed wire nagbantay po ang Israel naon sa mangka atong Oktubre sa miagin tuig gobaon bitaw sa mga Palestino especially ang rebuilding Palestino gingalag Hamas ang border sa Israel gisulod nila ni adto sila sa kabalayan sa mga Israel hanon bisan ang mga tigulang ilang gipangbihag, bisan ang mga bata ilang gipangbihag. hapit mag 2000 ang ilang gibuwag og 1500 ang ilang giraklakan lang yung patay wa grabe nga klase sa murabag ang tuyo ra nila nga muadto kay wad o nila ang Israel Usaray ilang misahi Dili namo gusto nga motunhay ang Israel sa kalibutan. Wad namo sila munang gisun sa Hamas ang teritoryo sa Israel. Ang Israel pagkaamgun niya nga wad un mandi ay siya, nibalo siya ang turun. Wapanahuman ang gubat. Gipangsun na nilang mga tanil kay ang mga hamas na isa pa musulong sa Israel ang ilawom sa yuta ilan ang gihimuag mga langob nga tuan ay ilang hitso dito may mga balay na sila dito may mga stack na sila sa pagkaon dito kumplitos electricity may mga sakyanan gani sa ilawom bumbahan manggaling sa Israel kay daghan man sila bumba ang uh, ibabaw ra sa yuta ang maigo sa bumba ang ilawom wa maunsa e, pamahuman gubata na layo mani atong gisugutan. Diribayas atong dool, gamay ra Sungkil-sungkil rin eh, kinisungkil-sungkil rin sa atong mga sakyanan nga nagapaingon ni eh, Anang Dagat nga gingalan sa Pilipinas o West Philippine Sea apang gingalan po sa China o South China Sea unsa gitinood ang lugar ah kung ang Pilipino moingon ingon amo ng dagat sa gingalan nila West Philippine Sea Apan ang China mo ingon po, amo na, munang hingalan po nilang South China Sea. Sabi so, nga lang yung tinood. Ang International Tribunal, ang grupo sa mga nasod na doon ay panaghiusa, iya sa United Nations, naghimo og arbitrary ruling ni atong 2016. Nga ato ang West Philippine Sea ingon ang China. Bisag pila pa ka ang mo deklarar nga inyo na dili na mo na igibuya amo na. Kinsa may naa Kinsa man na mga basi? Kinsa man mga sakyanan ang naa amo man na kanang inyo gagmay ra man ang sakayan para sa mga mangingisda. Ah, Adto in tao nang atong mangisda, sundon sa mga dagkong barko sa Coast Guard sa China, bumbahag tubig, sige po tagtanaw sa news, ang atong mga senador, sige po murag iro nga sigig usig apan wa gyud paak. Wa ninyo akong but pasabot. usig apan wa paak. Usibot na ako ipasabot. Daghang sulti pero wa na himo pagproteher sa atong propriedad. Apan ako mong sultihan. Anytime, anytime bisag ka no sa posibleng ning mubuto. Kay ang atong presidente si BBA miadtos Australia ni ani lang ni agi si lang siya nag-speech sa parliamentary didto sa Australia. Og iyang gisulti og nahibaw siya nga ang iyang gisulti na broadcast sa tibuok kalibutan og naminaw ini apil ang iyang supposedly higala si presidente Xi Jinping sa China sa dihang miingon siya pagsuti, kaming Pilipino gamay rami nga mga tao. Dili mi dakog puwersa militar, pero bisag usa ka pulgada, dili na mo igibwe kung dunay mi uli builog sa among teritoryo, barugan o pakamatya na Di ba ka na ang pinulungan? Hagit mana Si kanhe Presidente Digong Bitaw? Ingong pa niya praktikal ko nga tao nganong musukol mang kugubat sa China unsa mang imahimo nako ako lang yung himuong balo ang daghang kababayenan kay mga matay manginang ilang mga banang sundalo kay usa ra sa missile sa China pulpog man ang atong naval force wa madayon giputol panahon ni digong ang istorya At sama sa kung giingon ninyo anytime posibleng mubuto na ang pangutana unsa may ni Ana nga rin to. Ang China o ang Taiwan, ah, gamay ra po na kayong. Kaya ang Taiwan, pila na katuig. Iya ko naging arlan Chinese Taipei, ang ilang kapital. Apan ang Taiwan mo inyo, no, know, we are an independent country. O ang Amerika mo laban yus Taiwan. Ang Amerika mo laban yus Pilipinas. Kung magkagubat ni Taiwan versus China, Philippines versus China, Dako man Lupig ang Middle East ini nga gubat. Nga naman, mulaban sa atong Japan, mulaban sa atong Australia, mulaban sa atong Amerika. So, dili, dili sa mga mga panghitabuah. Kita diri sa masgan, pagkalinara, Bahala na kahangin-hangin niya pagkabuntag sa iyo, dunggo ng mga pambot, nagdaas labas, mag un, -un na punta, magpaksiyo na punta, wag kita mabalaka, bisan gamay. Apan, sa palibot nato dunay dun dagkong hulga sa mga gubat, Ang nagsilingan nga South o North Korea, gamay na kaimbikil. Kasi komunista man ang North Korea. Nakapuyo mi dito hapit magtulog, ka nakit ana mo ang border. Mura po ng border, parehara po sa si Israel o sa Palestine. Barbuayra, apa nang luyo gingala nilag, no man's land. Gamay na ka imbikil. Usara ka pislit sa North Korea, kay sigi man sila hulga, inig military practice na sa Amerika o sa Korea, soko pong North Korea, unya pabuto po sila bumba mga iksoon ako na gihisgutan sa inyo kini mga butanga kay ingon ini ang kahimtang sa kagubot sa atong kalibutan gamay rambikil posible mo na ang pangutana are we on the verge of the tribulation the time of the end and the battle of Armageddon kanang pulong Armageddon higala gigamit nas mga tao Bisan pa ang mga tao ng ka kabasag Biblia apan biblikal ka na nga pinulungan nga ang iyang kahulugan sa hubad pa sa dictionary the final war ang pinakadako nga gubat ang katapusang gubat katapusang hugna sa mga dagkong puwersa Armageddon war ka na. ang una-una nila binumbahay na ni karon moderno namang gyud ang gubat mahimuot man ta kay paggubat nila ni mat ni lapu, -lapu og o ni Majilan, ni Abtong Abril 20 City sa 1521 dito sa Nalipay lang Diyos dato humabon. Kaya ang dili niya madag alam-alam o pakigbarkada ang iyang isig ka sultan sa kabisayan si Majilan Di mangyong madag barkada. Ingon ramang Diyos lapo imo ang ubang bahin, ako ring maktan. Ha, gubat, pag-abot ni Magellan, ingon si humabon, ha, panahon kuni. Amigohon Amiguhon dunay pusil, dunay kanyon. Aron ba akong ipaatubang sa akong kalaban nga bangkaw ra og ug sundang og pana ang armas? Nakighiusa si Humabon kang Majilan. Nahitabo ang blood compact onya atong Abril 27, 1521, na bu ang gubat. ispada versus pusil. Apa na unsa ba? Ang usas pinakawilnon nga navigator nga European diha mamatay anang gubada. Unsa nakapatay? Pana nga gitos lubra ang tumoy sa hilo. Matud pa ni Father Figapita, ang historian sa navigation sa uh, ang historian ang historian ni Magellan matod pa ni Father Pigapita kay siya may nakauli uban sa 18 ka Spanish nga sundalo nga mora poy nakauli gikan sa 248 ka sundalo sa unom ka barko 18 ray nakauli tuyok ang kalibutan apan ingon ni Father Pigapita ang nakapatay kang Majilan, Osaka ar poison aro tuhod gani na igo kay taming ang mga katsila na ipusil na ikanyon apan ang ilang taming giigo sa sundalong Pilipino Sibuano, sakop ni Lapu-Lapu antiil panarang gituslob ambot bot, unsa to, unsa poison nga gibutang. Basta kay ang gisulti ni Father pagpita Magellan died of a poison arrow nga nakaigo sa iyang tuhod. Kuyawa no? Anara. Apan karon ang gubat dili na pana, dili na bangkaw, di na sundang. Di na gani pusil, dili na gani kanyon, di na tangki. Abi ninyo nang gubat ron? Drone. Aeroplano nga nagdaag bumbaway tao ang operator diya sa laboratorio. Gipalupad lang ng aeroplanoha nga nagdaag bumba. way tao, pag abot nito, gibuhian ang bumba. Pungkag! Ang kampo sa Russia kay gipadalhan sa Amerika ang Ukraine o ginganlag mga drone. Muna na gubat ron. Ang mga nag sa gubat, di ano lang diri sa computer. Moderno ng warfare. Are we on the verge of the final war which everyone calls Armageddon? Ako mensultian. Ang atong ang Biblia naghisgot og tulo ka bersikulo nga ang iyang unod parihara. Ako ning basahon uban kaninyo. Nagpasidaan kini nga dunay panahon nga muabot nga kagubot nga wa pa mahitubo sukad ug di na mahitabo pa mining kausara umabotay pa na wa pana mahitabo dili sama kadako ang iyang distroso ana dili lang pariha kadako sa bumba nga buhian sa Amerika aron mahub mahuman ang gubat batok sa hapon sa World War II sa Nagasaki o uh, sa Hiroshima nga duha ka 20 megaton bomb ang dua kadagkong syudad sa hapon napata ang mga building at ang 30 kaandana, at 40 kaandana na pulpog ang gihulog, giiti sa aeroplanos Amerika sa ibabaw sa syudad sa Nagasaki o sa Hiroshima, ginganlag 20 megaton atomic bomb. Pagtugdo ni Ana dito, ang ulbo ni Ana mipatag sa tanang dagko o makongkrito nga building. Muna ngayon nila nga, atomic bomb pa to. Karon agrabe. Ang atomic mo nag mga itin lang sa mga aeroplano sa Israel. Kamay kayo, pak, bungkag. Ah, pamirawan ninyong itag na ni Daniel. Sa Daniel 12.1, basahon na to. niadtong Adtong Panahona, si Mikael motindog ang dakong prinsipi nga nagtindog alang sa mga anak sa imong katauhan og moabot ang usaka ka panahon sa kasamok. Did you hear that? dunay muabot nga usa ka panahon sa kasamok gibutang nako nga puha aron mabasa ninyo panahon sa kasamok nga ang ingon wala pagayod mahitabo sukad nga may usa ka nasod bisan hangtod ni anang mao nga panahon sa ato pa Kung nakakita naman ta grabe ka distroso nga gubat sa kasaysayan sa kalibutan kining muabotay di nani matupngan unsa kahit hitsura ini unsa kay imagination na ini why makasaysay kay ang biblia nag-ingon, muabot ang usa ka panahon sa kasamok nga ang ingon wa gyud mahitabo sukad Muna na atong title ron such as never was og panahon na ini tabo ni ana luwason sa dios ang iyang katauhan ang tanan nga hingkaplagan nga nang hisulat sa basahon ang kaluwasan rin sa tao, ang panahon na? Ang pagkaanak sa Diyos. Ang pag-alagan sa Diyos. Importanting mahibaw ang tani, kay kung uroy, ato lang kita'y purrantin, nga walang kita'y Diyos, Diyos, total makakaon man tagkatulo sa uskaadlaw, daghan mag-isda sa masgan, daghan man pong bunga lubi, daghan man pong bunga ang atong ipantanong sa bukid, nga mag- Alagad pamantag Dios nga buhi mantabi sa bisag way Dios igsuon ay gimog kalimut. Anan nga naa to? pulos hinatag sa Dios. Why na animo nga makaingon gyud kang imo? Nganong nasiguro nato na? Kay kun mamatay ka, wa gi bisa mo bisag pila ka sa kong kupras wa Wa madani mo pila kastab nga tsiki sa kwarta nimos sa bangko. Wa yun. Wa gimadani mo nga pila kagramong bulawan. Wa gyud. Ilhana na nga dili kita itag iya. Dios tag iya. Muna ang ma luwas inig abot ni anang dakong panahon sa kasamok. Ang tanan nga hikaplagan nga nang hisulat sa basahon sa kinabuhi. Naa mga basahon sa langit? may listahan di ang mga manulunda. May isgutan ta na. So, malabot nga pipila kagabi eh. Ang basihanan sa Diyos sa ang paghukom, mga basahon, nga record sa mga manulunda, kalabot sa kalihukan sa mga tao di Resyuta. Importante di ay nga mag ta nga na ay Diyos nga nagtanaw na to, na ay manulunda nga nagsunod na to. Di takakita nila, pero girikod ay sa mga manulunda. Atong pinulungan, atong binuhatan, atong motibo gisuwat as basahon og ang kanang mga basahon ang basahon sa kinabuhi mo nay gisulatan sa mga taong nagkinabuhi'g matarong mo nay premierong teksto nga naghisgot sa muabot nga panahon sa kasamok ikaduoang teksto Jeremias 30 bersikulo 5 paingon sa City. ang Daniel 12 naghisgot sa panahon sa kasamok time of trouble. Sa in English pa na, time of trouble. Apan din he, sa Jeremias, gingalan po Og, panahon sa kasamok ni Jacob. Time of Jacob's trouble. Basaw na ito kung sa kahulugan na na. Jeremias 30, 5 sa city. Kay maokini ang giingon ni Hioba. Nakadungog ka mo tingog sa pagkurog sa kadlok og dilis pakigdait. Mangutana ka mo kanuntan awa kung unsa may may usaba ka lalaki nga nanganak, nga naman nga nakita ko ang tagsa-tagsa ka lalaki nga nagapanighawak sa mas babae nga nanganak. Ang buto pa siya buto anak na nagpati, nagbati, di ba? Kamong mga bana, kasaksi mangyok yuk, diha mong maglibor na inyong asawa, musinggit nas kasakit. Ay mo pa dool kung ang inyong asawa maglibor na kayo mabunlot gina inyong buktong. Ikaw ay yun ang Gisakitan ko ini tungod nimo. Muna basta maglibor na. Apa nang gi-describe dire unsay iyang nakita mga lalaki nga nanagunit sa tiyan, na nagunit sa hawak sa mas babae nga nanganak ug ang tanang naong nangaluspan. Ah, pagkadako niya ng adlawa sa pagkaaging way mausang asama ka niya. Inigkaitabo niya na lisang tanang tao. Why may why, sama ka makalisang ana, Ngani maunay gitawag nga panahon sa kasamok ni Jacob apan siya maluwas gikan ni ana. Ah, malingkawas ra ang nag sa Dios. Kaganina, ang mga taong nasulat ang ilangalan sa basahon sa kinabuhi, maluwas sa dakong kasamok. Karon, ang mga taong naabtan ining kasakit nga bisan ang laki murag nagbati, pagaluwason siya gikan ni ana mo teksto na di ay palabot pareha ang iyang terminology sa Daniel time of trouble sa sa Jeremias time of Jacob's trouble ikatulong nga teksto mabasa nimo na sa Mateo 24 pinulungan na ni ni Ginoong Hesus 21 ug 22 ingon siya kay unya muabot ang dakong kasakitan. Sa in English na, and there will be a time for great tribulation. Sa in English na. So kung hubaro na to ang mga in English, sa Daniel 12, doon ay muabot nga time of trouble. Sa Jeremias 30, doon ay muabot nga time of Jacob's trouble. Nga wa pa sukad og di na pun mausab. ka Kausara. O din he, sa Matthew 24, sa pinulungan ni Ginoong Yesus, time of great tribulation. Nga ang ingon, Time of great, uh, time of great tribulation, nga ang ingon, wa pa mahitabo, sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod garon, o di nagyod mahitabo pa, pariha ang statement sa Daniel 12, 12 o sa Jeremiah 30. Mga hitabo nga makalilisang, wa pa mahitabo, sukad, kung di na po mautro, kung sa giyon ka na, no? Dili man nagubat gubat sa mga drone, binumbahay nga aeroplano rang way tao ang magdama, mapulpog na day mga tao sa ilaw. ka na nila? Ah, ingon diris Biblia. O ang gidaghanon ni atong mga adlawa, wa pa pagkubsi, wa untay taong maluwas, sa ito kiningat great tribulation, muhurot nis mga tao sa kalibutan, ang kubid na baka ni agoy wa man ang covid gikulbaan ang mga tao pag kalus, pag gaw, abot gyus covid ingon sila na ang target sa mga tao naghimo ining kagawa kay matud panila hinimo man ining kagawa gipandalan sa mga airport gipandas mga pantalan gipandas sa mga bus station aron dali kalibutan ang tumong day ini nga ang 8 billion na populasyon sa kalibutan. Ilang papahon ang 5 billion kapin, 2.5 na lay mabilin. Kay naghuot na kuno atong kalibutan. Ah, nahuman na lang ang tulo ka tuig sa COVID. Ang total sa namatay 7.9 million. Ang naigo 90 million pero ang namatay 7.9 million. Moro na. Wa maingon ang ingon nila nga patyon ang 5 billion dili de ang covid ang great tribulation dili ang nagasaki Hiroshima, ang great tribulation dili ang ukraine o russia ang great tribulation dili ang israel o hamas ang great tribulation na ay umaabot yun. O ingon ang Biblia Kung dili pagkubsan sa Ginoo ang gidaghanon anang mga adlaw way taong maluwas apan tungod sa iyang mga pinili, na gi pinili, ang mga tao na yung sa Dios. tungod sa iyang mga pinili, ang gidaghanon ni atong mga adlawa pagkakubsan. Now, atong giklaro ang punto nga giingon sa Biblia. Either kita nakaapil na sa dagkong panghitabo nga kulba, amot, nakaagibagyod mo mutanan anang kulba nga hitabo. Bagyo raman tingali kulba ninyo diri. Pero wag yung tingali, ah, linog po, nakaagi po mong linog. Agi bagyo. Kami mga egsoon sa among pagka-traveler sa kalibutan. Nakaagi mi mismo gubat. Dito mi sa Sudan, sa nagubat ang south o north. So pa na sila mabuwag. Ah, ang asawa, takita ni ni Anang mangiti o bumba. Gibunlot siya sa mga nitibo, nga mga Aprikano Ma'am, you have to hapa ko no ma'am, Hapa. Kay huwag di ka mo hapa, ma'am, inigtugdo na anang imo, nakitaan nga giiti sa aeroplano, ang pinisik, ana, mo'y daghan ang naangin. Tinood man, gibunlot siya sa mga kababayanan. Kaya, ganahan man siya nitanaw aw nga ang aeroplano, des ibabaw, nangiti. Niya, Pong! Gusto siya mo ang namatay, tungod, ana. Grabe pa, anak, ni ay. Kaagay mi nga pagtingon nga sa eroplano, dagan na ng tao nga tos sa Ano mga gikalot mga mga tanil. Yung una mo, waman minanagan. Sa pastor, is the airplane that will drop the bomb. Ano ah, apil na may dagan. Sa sunod tingog sa eroplano sa ibabaw, di ha, miss classroom kay nagtudlo. Gani sa mga naghatod sa pagkaroon, makakaon ang mga tao dito. Yung una na, ang among naagihan ng mga kaimtang igala. Ang punto na mo ne, grabe, ang umalabot ng kasamok. Great tribulation, Matthew 24. Great time of trouble, Daniel 12. Great time of Jacob's trouble, Jeremiah 30. anak sa Dios. Apan ni ay usa ka maayong balita. Nakita na ni Manalag na Juan Si Juan Rebilador, katong katapusan sa mga tinon ani Ginoong Sos, nangamatay na tanan, gisuwat ni niya between 98 to 100 AD. Siya nalay nabilin sa mga tinunan. Tana na nga matay na. Siya ang usa sa nakakita sa paglansang sa ginoo. Siya ang usas sa nakabati sa saan sa ginoo. Mubalik ko di syuta kay kwaon tamo apan sa di pa kung daghan usa ang mahitabo ni ining yuta. Nagsuting ginoo na, kabati siwa anak, gisuwat na niya. Tanawa ang pananawang ipakita kaniya sa Dios. Pinadayag City Uno hangto sa Ingon si Juan. tapos ni ini nakita ako ang upat ka manulunda des tumoy sa yuta. Si Juan God mga pananaw ra ang iyang nakita. Gipanuwat niya vision bitaw. Murag nagtanaw aw siya video pero langit nang iyang nakitaan. Apan giablihan sa Dios ang mga hitabo sa kaugmaon pinaagis pananaon o gisuwat ni Juan. Ingon pa nakita ko upat ka manunda, dias, upat ka tumoy sa yuta. Nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta. Aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsang kahoy. Ang buti pa sabot, ana, tibuok kalibutan, upat ka hangin, da four directions, north, east, west, south. Dunay mga manulunda nga nakita si Juan nga nagunit og hangin. Ang hangin alang sa inyong kasayuran kung gamiton ganis propesiya ang iyang kahulugan ni ana katalagman, destruksyon, kalamidad, or gubat hangin kana. Basta Biblia, muhisgot sa propesya, og hangin ang boti ipasabot ana, kamatay, destruksyon, kadaot, pagbungkag, muna, kagubot, muna hangin. Basta propesya ang muhisgot. Ingon pa niya, upat ka manulunda, nagpugong sa upat ka hangin, sa ato pa, tibo kalibutan eh, north, east, west, south, nanay mga manulunda, nga nagpugong sa hangin, nga ugmuhuyop ng hangina, tibuok, yuta, dagat, hastang kahoy, mawala. Grabe ni, nga ka, ka ngilad nga hitabo. Apan sa sumpay, versikulo 2, Onya nakita ko ang laing o sa kamanulunda nga gimikayab gikan sa silangan sa adlaw nagdala sa timbre sa buhi nga Dios nakita ninyo Nay, nga timre sa Dios og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahum sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat og miingon kanila. Na-imagine na, na aon talanaon, nakita ni Juan. Kita si Juan sa opat ka manulunda, may gigunitang hangin, destruksyon, kalamidad, kagubot. Apa na ay laing manulunda ingon, Juan? Ay sa ninyo buhi, kanang hangin. Sa pa, ay sa buhi ang destruksyon na paibulo ito. Ano sa Ayaw sa ninyo buhi ang upat ka manlo ang itagas kay go ang sa yuta sa dagat ug miingon kanila ayaw sa ninyo dagmali ang yuta og dagat hangtod ang mga ulipon sa tong Dios amo nang katimrihan diha sa ilang mga agtang wow ang kagubuta wa mabilin nga tao sa yuta apan tungod sa mga pinili sa Dios pagkubso niya ang gidaghanon ining mga apan ang mga manulunda nga nagda ining hangin sa kagubot og destruksyon may laing manulunda nga misinggit ayaw sa ay sa buhi kay naapay buhat ang Dios Sa buhat sa Dios pangtimrihan pa sa Dios ang iyang mga anak diha sa ilang mga agtang. Uy! Nade manulunda nga magdag puthaw nga nagbaga. Aron nga inig abot ti resyuta kada usanato, urus-urus atong agtang. Urus-urus Anak ba dili. Simbolikan hon kini nga propesiya. Ang agtang nagsimbolo sa sentro sa panghuna-huna og pagdesisyon sa tao ang buot ipasabot ining propisiyaha, mintras di pa maabot ang kagubot himuon sa sa Dios ang pagwalis maayong balita ug muabot kini sunahuna sa mga tao sa dihang sila modesider sa pagdawat ni ini apil kining mga tawhana sa dili maigo sa kamatay sa dakong kagubot kay naay timri ang Dios ang timri sa Dios ang ilang desisyon nga alagaron ginila ang Dios ang timri sa Dios mao ang pagkapatik sa pulong sa Dios diha sa ilang una-una. huna dili na mawa kini eh. ngano na timri naman ato ning na basahon na na ade ay tinimrihay ug ang tinimrihay mao ang simbolo ni ining manulunda nga ni adire nagdasya ug maay balita sa kaluwasan niya. Eh, ah. Dunay duha ka timri, kun silyo kun marka o timaan nga madawat og kapilian sa tanang tao diri sa yuta sumala sa Biblia. Ang usa mao ang silyo kun timaan o kun marka sa Dios diha sa iyang katauhan. Na aday marka ang Dios, na si timaan, na si timri. Ang ikaduha, mawang marka, konsilyo o kontimri sa mananap nga mapintas nga gisimbasab sa daghang katawhan. Uy, duha di ay ni sila ka. Doon timri. May timri ang Dios, May timri ang mananap nga mapintas. Ang katapusang mensahis pasidaan sa di pa matapos ang kalibutan. Iwalig yun sa tanang katawhan din sa yuta o gitawag kini sa pinadayag nga minsahi sa tulo ka manulunda nga mabasa sa pinadayag kapitulo 14 mga bersikulo 6 hangtod sa 12 ato ra basahon kini ginganlag the last warning message ang katapusang minsahi pasidaan the last tulo ka manulunda nga iwalig yon sa tibuok naong sayuta sa tanang katawhan bersikulo 6 nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwalas kalangitan, og kin siya may gidalang walay katapusang maimbalita, aron imantala ang atos na nagpuyo sa yuta, sa tanang kanasuran, tanang kabanayan, pinulungan, og katawhan. Versikulo 7, Og sa makusog nga tingog, siya nagingon, ingon Kadluke ang Diyos, og kaniya ihatag ang himaya, kay naabot na ang takna sa iyang paghukum. ...og simbaho ninyo siya nga mo'y sa langit ...og sa yuta, sa dagat ...og sa mga tuburan sa tubig. Mao na ang minsahi sa unang manulunda kay tuluman ni ka manulunda. Versikulo 8. Og misunod ang laing manulunda, ang ikaduha, nga nag-ingon, nagunob, nagunob na ang bantungang Babilonya, ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugaong kaulang. Lain naman manig pinulungan, Pastor. Naapin naman babae nga ulagon. Simbolikan gihapon kana nga pinulungan. Ang bino sa kaulag sa babaeng bigaon ang mga pagtulunan nga di nagikas Biblia apan maoy gituuhan sa mga tao sa yuta. Kana nga maong Babylonia ang alan, anak niya, ang Babylonia ang kahulugan na ng pulong Babylonia, relihiyosong sistema nga nakapalibog sa mga tao. Buti pa sabot, ang tunaan unta sa mga tao pulong sa Dios, apan ang gitudlo sa Babylonia ang mga pagtulon ang pagano dili nagikan sa Biblia. Dagunoob na na. Unya, mauna ikaduhang manulunda ang kanang Babylonia nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugaong kaulag sa ato pa ang iyang mga pagtulunan nga dili biblikal apan giisip sa mga tao nga relihiyosong sulundan ah ato nang ipadayag in more detail in the next two weeks sa atong pagtuon diri ikatulong manulonda og misunod ang manulo, ang laing manulo ang ikatulo nga nagingon sa makusog nga tingog kun dunay mosimba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan ug pamarka sa iyang agtang ug sa iyang kamot uy Naapoy apoy minarka Heidi ay naapoy laing, na apoy nga nagdaag marka dili lang katong timri sa Dios sa mga agtang sa mituo kaniya na apoy markas mananap nga mapintas nga iya pong imarka sa mga agtang o sa kamot sa mutuo niya. Versikulo 10, no, Jesus, siya usab, magainom sa binos kapungot sa Diyos, nga pagatagayon, nga walay sambog, nga kupas iyang kasuko, o siya sakiton, pinagis kalayo, kasupre, diya sa tubangan, skordiro, unsi. Ogang ang aso sa ilang kasakit, magautbo hangtod sa kang turan, o sila dili makatagamtang sa pahulay, magabiig, maadlaw, sila musimbas mapintas nga manarap, o sa iyang larawan, o kang bisan kinsa nga minarkahan sa angalan May minarkahay po lagi, may tinimrihay pod may tinimrihay ang Diyos, sa di pa matapos ang buhat siyuta, may tinimrihay pod ang mananap nga mapintas. Apan ang nindot, kaya nailhan sa Dios ang mga iya. Hay man ang mga iya, bersikulo 12. Ani ani ini ang agda alang sa pagkamainan tusun sa mga balaan. Ang mga nanagbantay sa sugo sa Dios ug sa tinuuhan ni Hesus higala. Ako mo sudian. Kin pung na nato pag-ayo kini nga mga pinadayag atong gibasaron Ang dakong isyo nga magbahin sa tanang katawhan di syuta mao ang isyo sa pagsimba. -sim ang isyo sa pagsimba. Munay, dako kayo nga kontrobersiya nga mubahin sa tanang tao siyuta. Sa may pasabot, Ana Pastor. Duha ra kagahum ang gustong simbahon sila sa mga tao siyuta. Sa manang man ang duha kagahum. Ang primero, gahum sa si Diyos. Ang Diyos. Gusto siyang simbahon siya. Muna yung sogo numero uno? napulo ka sogo? Dili ka magbaton o glain nga Diyos sa tubangan ko. Kaya ako siyo bang nga Diyos, mao ang naglalang kanimo. nimo. Ako siyo bang nga Diyos, mo'y nagluwas kanimo. nimo. Sogo numero dos, ayaw pagluhod sa tubangan sa mga linilok o mga larawan. Usa ka na kapag simbag Diyos-Diyos. Now, kaya duharaman ni sila kabuhok ang Dios nag-awag nga musimba ta kaniya sa laing bahin. Ang kaaway po sa Diyos nga mao ang yawa. Nakigribal. Dumaan ang gubat sa langit. Nga mabasa ni Diyos Pinadaya Kapitulo 12. Gusto ni Lucifer nga mamahimo siyang sama sa Diyos. Muna gisultis Isayas Kapitulo 14 o sa isikil, Kapitulo 28. Dili siya kontinto nga pangulo lang siyas manulunda gusto niyang mulabaw yun sa labing taas o yamot. Sa to pa, di siya gusto nga chief of staff ra siya. Gusto ko niyang commander in chief yun siya. O sa ato pa nasod. Ang commander in chief god ang presidente. Ang chief of staff, ang pangulo sa mga sundalo. Pangulo rama sundalo si Lucifer. Pangulo rama siya sa Apan siya makuntinto, ana. Gusto niyang mahimong labaw yun sa tanan. Sa ato pa, siya ang gusto mahimong Diyos. Muna, aw auhag po siya sa mga tao nga musimba ka niya. Now, niya ay laing pinulungan. Mauna yung mga butang atong pamalandungon kalabot sa pagsimba. Kahit pagsimba man na yung isyo. Ang dua kabutang, ang tulo kabutang atong pamalandungon kalabot sa pagsimba number one. Ang tumong sa pagsimba. Sa ito pa, kinsa may angay simbahon. Ato nang iskutan, kanina gina. Duhara man sila nga nagriban. Ang Dios o ang yawa. Muna'y tumong sa atong pagsimba. Kinsay angay simbaon. Ang nabirto ang hinungdan. ngano musimba man ta? musimba man ta? Ah. Ang tumong sa pagsimba, either Diyos or Yawa. Ang hinungdan sa pagsimba, either nga giila na nga siya ang maglalalang, or muingon ta, ang naghatag ka na kadato, ang Yawa raman. Sisimbahon ako. Doha sila. Ikatulo. Ikatulo nga sanga sa pagsimba. Paagi unsaon manato siya sa pagsimba. O kanang tulo na aginas Biblia. Kinsay simbahon, Dios nga maglalalang. Dili linalang ang simbahon. Maglalalang. Ang mga pagano sa dugay, adlaw ang ilang gisimba kaya adlaw kuno naghatag sa kinabuhi sa mga tanom kalimot sila ang adlaw binuhat sa Dios ang simbahon dili ang adlaw ang nagbuhat sa adlaw kuha ninyo ngano ang mga anito sa kabukiran musimba magdakit musimba magbungtod musimba magbukid musimba magsuba kay matod pa nila, ang mga espiritu nga naas naasuba ang mga inkanto mo nagdaas ining so kalibang diri sa ato. Munang maghalad sila mga manok nga ugis. Pagsimba na. Apan, ang Biblia nagingon ingon dili simbahon ang gilalang rah. Sama sa sama sa adlaw, sama suba, sama sa bungdo. Dili na simbahon. Lina lang, ramana, ang simbahon, ang bugtong maglalalang. Doha mangod ka Hinungdan, nga siya ray simbahon. Maglalalang siya, manluluwas siya. Kung may lain nagluwas na ito. Iyata sa duha ka paagi. iya gibuhat, luwas, mo Muna hinungdan nganong dili taangayan mo simbag lain. Ang paagis pagsimba, unsaw na ito siya pagsimba, na naapunas Biblia. Dili pagsimba sa atong kabubuton. Dili pagsimba, sumala sa gusto na to ng paagi. Pagsimba, sumala sa paagi sa Diyos. Okay. Atong pala nun eh kining tanan pulos na sulat sa balaang kasulatan ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia Ikala, mo itun an ginato sa tibok semana now pangita matod ni Juan pulong ni Ginong Jesus. apa nang nagsuwat si, si uh, apostol Juan matod pa ni Ginoong pangita or susiha ang kasulatan sa to pa basaha ang Biblia Kay diha ni ini giunahon ninyo nga inyong makaplaga ng kinabuhi way katapusan kini maong nagpanghimatuod may tungod kanako Juan 8:44 ug naapay pinulungan si Ginoong sa Mateo nga nag-ingon siya ang labing dakong sayop sa mga tao syuta mao ang ilang pagkaway alamag unsay nasuwat sa Biblia dakong sayop di nang kalibutan ug unsay nasuwat sa Biblia Una importante atong hibaw unsay gisultis Biblia kay kung dili di nato mahiba ang gisultis Biblia dakong sayop ang pinulungan nga gigamit ni Ginoong Hesus apan nganong gud nganong karong panahon mintras dagaya pa ang wali dagaya pang Biblia mapalit pa bisan asa ipanghatag ragani sa mga tao nga interesado nga man nga iyon ana man ang angay natong himuon nga pagtagad sa Biblia kay naay tag na si Amos sa Amos 8:11 paingon sa 13 si, nga nag-ingon tan awa ang adlaw nagaingon si Uba nga Dios nga ako magpadalag kagutom sa yuta dili kagutom sa tinapay ni kauhaw sa tubig apan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios naa diay panahon nga wa nay wali sa mas gihimo sa masgan Wanay Bible study sama sa muduaw sa inyong balay aron magtuon mo sa Biblia. Muabot na ina. Kagutom, dili sa tinapay, kauhaw, dili sa tubig, apan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios Ang versikulo 12 nag-ingon, Og sila, ang mga taong nagutom na, mudalagan, gikas dagat, ngatus dagat, Gikas timugan ng silakan sila magdalagan ngatunganhi sa pagpangita sa Dios ug dili na nila mahikaplagan kini. Na adi ay muabot nga panahon mga higala. Nga may krisis. Krisis sa pulong sa pagkakaroon. Grabing dagaya ah. Ancient words. Karaang pulong. balaang pulong. Pirtin daghana. Among ginahimu mo, in most cases. naay mo dawat sa kamatuuran. Mangita, migpaagi. Mabinla na mong Bibliya ilang kamot. Nga naman, ang ginong Isus mo nag-ingon sa Matthew 4, versikulo 4. Ang tao mabuhi, dili sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong gilitok sa baba -ba sa Diyos. Muna, ay espirituhanong kinabuhi, mabuhi tas lawas sa atong gikaon pamahaw pa Panihapon apan mabuhi ang atong kalag, mabuhi atong relasyon sa Dios kung mubasa ta sa iyang pulong kay ang pagkaon sa si espirituhanong pulong dili ang paglaksi sa pahinas Biblia aron atong usap-usapon kung dili ang pagtuon sa pulong sa Dios. Nga ingon ilain, sa Jeremias 8.20 Kung di kita mutagad sa mga mensahe karon. Kung di kita mo dawat sa may balitas, kaluwasan karon, kung di kita mo basas Biblia nga naang minsay kaluwasan, ingon pa ni ang ting ani milabay na, ang ting init natapos na, apan wala kita mga luwas. Pagkaalkansi na nato, no? Muingo niya ta, anang panahon sa gisulti ni Amos, nga pangitao na nato wa na diha. Muingo niya, Hay naman to sila, oy. Mag Bible eh, man to sila. Wa naman. Hay naman to sila, oy. Nagwali man to sila, wa naman. Paghan ang mitrabaho ni Pan Sohol. Apan. Pag-abot sa pagkahumana sa arka, ingo na sinuwe, Wa ko pabuhatas ginoo ini. Aron lang naatay talan aon. Nga og mag-tour naamoy na amoy makita. Dili na maoy toyo. Nagpabuhat ang ginog arka kay mo abot ang lunop ang makasakay ra sa arka mo'y maluwas ang mga tao na ingon lunop nga <laughs> nang liki ng ganin yuta sa kainit lunop, lunop may uwan uwan so lunop, lunop. nagdawat lang silang suhol sa panahon sa pagpanday wa sila mutuo sa pulong sa magwawali pag-abot sa adlaw, nga hapit na ang lunop, na rang mga tao. Uy, may magic mas nuwi. Na may mga mananap nga nisud sa arka. O ang Biblia nag-ingon, sulod sa pito ka adlaw, human pagsud sa mga mananap. Wa gi misod nga mga tao, nangatawa na sila, misod na snuwi, o ang iyang tulok ka anak lalaki, og ang ilang mga asawa, walurag gyud sila kabuok ang misunod sa arka. Og niyan ang panahon na ang mga tao, wa man mutuo, ingon pa sa Biblia, pinulong nga ni Gino Jesus Matthew 24, maingon sa kaadlawan ni Noe, maingon man usab sa pag-abot sa anak sa tao. So may pasabot ana. Winalihay ang magwawali sa mas pagwali ni Noe apan ang mga tao wala mutuo sa wali. Dunay pito kaadlaw sa dihang nasira ang pultahan sa arka. Wa na ay Gisultihan ba yata sa pinadayag? Nga sa dayong siras kaluwasan, pinadayag kapitulo 15, dayong siras kaluwasan, o sa pulong siras kaluwasan, sa panahon nga ang tao di na mausab. Ang sa Pinadayag 22, versikulo 11. Nga ang taong daotan magpadayo na lang sa si pagkadaotan. Ang taong matarong magpadayon na lang sa si pagkamatarong di na mausab ang tao. Anam panahon na. Naabot na ang krisis nga gitag na ni Amos. Ang krisis nga di na mausab ang mga tao kay wa na diha ang pulong. Anam panahon na mahitabo sad ang pito kahampak. Pinadayag kinsi o 16. Kinsay maigo sa hampak ang mga taong wa mudawat sa mensahe. Kinsay wa, kinsay nangalaglag sa lunop ang mga taong wa mutuo sa wali ni Nui. Busa paingon sa kamatayon tungod sa pagkawalay, pagtagad sa pulong sa Dios Higala. Monay dako kayo nga warning. Si Roger Williams nag-ingon ining pinulungan ang labing siguros kinabuhi mao ang kamatayon. O kini gilibutan sa tulo ka mga butang way siguro. Kanusa, asa og sa unsang paagi. Ang niya ipasabot o sa kabutang sigurado nga ang tanan nato di gyud kalikay mao nga may gitagal gyud nga adlaw nga mamatay ta. Ang wala nato masiguro og kanusa asa o kung sa hinungdan. Muna ingon ni Roger Williams. Kining mga pangutanaha, matod pa niya, wa ni, dili ni nato matubag tanan, kay ang atong urasan sa kinabuhi, ka man guna siya mutuyok, ang tao, diha siya ang gaho makasulti, nga mo ingon, di gina siya kaingon, hunong na! Di kita kaingon, hunong na. Na may uban maghikog, ang tinuod nga pagkasulti, Gikan kani adto hangtod karon. Ang Biblia nagsulti nato gamay ragyod ang mga tao nga modawat sa pulong. Kay inyong o kayon inyong Biblia walay panahon nga nasuat sa Biblia nga mayoriya ang katauhan sa Dios. Minoriya kanunay sa'y minoriya, minoridad Muna giingon sa Lukas 12.32 Ayaw kamu mo gamay gamayang panon kay kaninyo gitagana ang gingharian sa langit. Ang katauhan sa Dios sukad sa panahon ni Nui, sukad sa panahon nila ni Moises, mas gamay itandi sa labing daghan ngawa magtagad sa Dios. ta, minoridad ta kanunay, jutay rata, permena munang ang arka pwedeng musod ug linibo ka mga tao walura yun ang musod mananapra nanimaho ni Maho ra dito nangatawara ang mga tao, ang misod, ra, ra dito, ang mga tao ang wa musod ana ang nahitabo mauni sila ang mga tao sama sa mga tao nga nagtabang kang nui sa pagtukod sa arka nakadungog sila sa kamatuuran Duna diha kanila ang tanang bintaha nga sila makasabot unsay maayo unsay dili, unsay kamatuoran unsay dili, apan gipili nila nga katawan ang nagwalis kamatuoran. Bisan tuod nakaapil sila sa pagkadungog sa kamatuoran, ingon nga katawhan sila mga matay samas sa mga tao nga nanagpanday sa arka uban kang nuwi mitabang sa pagbuhat sa arka apan wa mudawat sa mensahe kalabot sa presensya sa arka. Diyotayra ang naluwas. Minoria ang katawan sa Diyos. Matod sa Matthew 24, City, maingon sa kadlawan ni Nui, maingon manusap sa so balik sa anak sa tao. Matthew City 3.14, sumulod ka mo, agis pultahan nga masigpit, kay sangkad ang pultahan, lapad ang dalan, padulong sa kalaglagan, daghan ang nagsubay agi ini. Ang ginoo na na, ginoong Isus na yung nagsulti ka kadalan ang lakuan sa mga tao sa yuta. Ang usa luag nga dalan. Unsay kahulugan sa luag nga dalan? Bisan unsang gusto mo mahimo mo. Mutabako ka pwede. Moinom ka pwede. Magadis-adis ka pwede. Basta musimba ka lang panahon sa ting simba. Daghan ang nag-agi aning dalan nga luag. Apan, versikulo 14. Tungod kay sigpit ang pultahan, hiktin sab ang dalan, padulong sa kinabuhi, ug jutay ang nakatultol ni ini. Tanawaran ng pinulungan ha? Duara, kadalan, ang subayon sa mga tao nga nagpuyo sa yuta. Duhara, kadalan ang inyong pilihan. Nga man kay Duhara may destinasyon sa tanang tao na nagpuyo ining yuta. Kung sa may destinasyon, sa tanang tao nagpuyo sa iyo ta, kantas mga bata nag-ingon, Eternidad, Eternidad, magpili ka aning duha, langit impirno asa ka. Nindot nga mensahes kabataan, awit nas kabataan ha? Wa ko kalimot ana gamay pa ko gitudlo na nasa mong maestra Eternidad Eternidad magpili ka aning duha langit impirno asa ka Higala. Wa gyoy ikatulong dalan, wa gyoy ikaupat, wa gyoy ikalima. Tanan tao sa yuta, duhara ka dalan ilang pilihan. Ilin talan nga luag, padulong skalaglagan. Unsa may dalan nga luag, tanang butang mahimo mo. Bisag unsay buhaton mo, mahimo mo na. Bisag unsay kaunon mo, mahimo ni mo. Pusay imnon mo, mahimo ni mo. Musugal ka, mugunsa ka, pwede ka diha kay luag ng dalan. Daghan mo, Apan? Padong skalaglagan. kalaglagan. Ang pikas dalan nga sigpit. Daghang tangtangon sa imong kinabuhi. Daghang biyaan, Daghang gidili. Magbahi, magbiyahi ka nga waydang tangkil-tangkil nga kargamento. Nga man. Kaya di ka kasod sa sigpit nga dalan kung dani mo imong bisyo di ka kasod sa singpit nga dalan kung dani mo imong butilya, di ka kasod sa sigpit nga dalan kung dani mo imong pakiti, di ka kasod sa sigpit nga dalan kung dani mo ang imong mga upos. Ano tangtang na tanan kay sigpit ang dalan. Apan, padung sa kinabuhing huwag katapusan. Mga higala, nining musunod, sunod nga trisik kagabi Ato pagyong ihulagway kaninyo sa detalye ang mga tagnas Biblia nga nag-describe sa atong kinabuhi ni Ningyuta. Nganong nung Diyutay raman, kadako sa simbahan, nganong nung usara man nag-ampo in taon di uh, si Lucas, yun na. O siya ingon, nga to kanilang tanan, pulong si Gino. Kung dunay tao nga musunod ka na dumulian niyang nabatnan, siya dili mamahimong ako Nag andam siag luna, dito para nimo. andam siag luna, para naku ako, ako. gusto ko kanang luna gagandam sa ginoo. Ako na Kay maot kaya na nga. Kanang luna. Di ko kaad to. Butangan man sa ginoo glain. Muna nga. Kanang inyong luna. Ay na ninyo pasagdi. Inyo na na. Nagingon ang ginoo sa Josue 24. Ingon si Josue sa mga tao. Karong adlawa. Pili mo. Hayman mo. Ngarimos si ginoo. O dili mos si Ginoo. apan ako ogang akong pamilya arikos ginoo. Sa pa ang atong gamhanan o mahigugmaong Dios nagpakita ka sa butang umalabot, pinaagis pulong sa propesya. Walay katarungan, nga dili kita makabantay og makapangandam alang ning maong mga panghitabo. Gawas sa atong tinuyo nga pagpakawalay alamag. O sa may anang tinuyo nga pagpakawalay alamag. Na ay nagwali. Paminaw mo anak. Ay mo paminaw diha. Wa tinuyo nga pagkawalay alamag. But pasabot na anay kahigayonan makadungog dili maminaw. Tinuyo nga pagkawalay alamag. Muna gisulti sa bili. Og ang katapusang pulong atong mabasa sa pinadayag 1 bersikulo 3. Pwede tingali kon yuyong pagbasa ini kusgon ni pagbasa bulahan ang tao nga nagbasa sa pulong ning maong propesya ug bulahan ang mga nanagpatalinghog ug nagatuman sa mga nahasulat ni ini kay ang panahon hadol na mo atong gihimoron gibasa nato ang pulong sa Dios nagpatalinghog ta sa pulong sa Dios ang kuwang na lang ini atong tumanon ang pulong sa Dios Kumplito ang atong kabulahanan, Kung sa pulong kabulahanan, kumplito ang atong kasiguruhan sa kadagaya, sa grasya sa Dios, sama sa kung gigon kaganina si Josue, gi-papili niya mga tao, kaya nanimba na mga tao, Diyos, Dios Dios gusto naman magkinabuhi sa mga taong kalibutanon. Tawag ni ang mga tao, tung ikaduhang Pangulo sa si Israel human kang Moises sa papili tamurong temurong adlaw. Mupadayon ba mo o banako sa pag-alagad sa Dios? Or mupadayon ba mo anang inyong tulibagbag nga kinabuhi nga bisagun unsa inyong ganahan mahimo ninyo? Apan alang nako og sa akong pamilya magpabilin ko sa Dios. Ambot pila ninyo rong gabi ang moingon pastor og naa pa may laing kay gayunan gusto ko nga mo alagad ko musunod gi ko sa kabubuton sa Dios ako unong tanaw inyong kamot nga ingon gyud nga pastor gusto mo mahibaw og unsay pulong sa Dios ang gusto mahibaw og unsay gisulti sa Dios ato kuno isang atong kamot mo tanaw lang ko sa inyong kamot wa oh, may pulis dire kapitan di man ni balaka kay uh, ang akong butpasabot ipakita lang ninyo sa Dios kay ang Dios may nahibaw sa inyong intensyon gusto mo masayod si ang pulong, balik taong mas gabi. Atong awiton, mga kaigsuunan, pagbalik ang atong alawiton nga ancient words. Kay aron nga mamaster taning awita, dayon sa dili pa matapos ang atong seminar pohon. Ah, igo na tang mo awit. Bisan ta maligo, mo awita. Bisan ta manlaba, mo Palihog sound nato Atong operator. This, manindukta mga iksoon. Manindukta kaya tong awit to, ng awit na to, nga awit. Holy words, long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh let the ancient words impart Words of life, words of hope Give us strength, help us cope In this world, wherever we roam Ancient words will guide us home We have come with open hearts O oh, let the Pagkatahong sa pulong sa Diyos Makausap Diyod o kinabuhi Kaya naa ang minsayas kaluwasan. Holy words of our faith Handed down through this age came to us through sacrifice. Oh, heed the faithful words of Christ. Holy words long present for our walk in this world. They with the us on heart, oh let the, the angels impart. Angels' words ever true, changing me and changing you. We have come with all the oh let the, the ancient words impart again. Angels. Come with open hearts, oh let the ancient let us sing while praying. Ancient ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts, oh let the ancient words. One more time. ng Diyos, langit nun o na mong amahan, naakas gingharian sa langit. Pakadako sa mong kalipay nganing kagabion, giablihan nimo ang among mga huna-huna o ang among espirituhanon nga mga mata sa pagtanaw sa dakong prioridad sa among kinabuhi. May mga katalagman dahing umuabot sa kalibutan, angay kaming maandam alang niining mga hitabuah o ang paagi nga maandam kami mao ang pagtuon sa imong pulong nga mao ang giingon ni David nga kahayag sa iyang dalan lamparas iyang mga tiil mahimo ingon ana unta ana ang balaang kasulatan sa among kinabuhi aron among padayonon ang pagtuon ning moabot nga duha ka semana malamdagan among una huna makasabot kami sa imong kabubuton maandam kami sa adlaw sa dihang tigumo na ang imong mga anak sa langit nung puloyanan ang gingharian sa langit. Salamat, bulag-bulaga kami karong gabi una, sa kadagaya sa imong grasya, panalipod o panalangin. Ngadto sa among tagsa-tagsa ka mga puloyanan o panlangini ang tagsa-tagsa ka panimalay nga girepresentahan imong mga anak o ginaot nga ugmas gabi eh, na mo pagtuon ang pag-abli sa mga bililhong propesiya ang nangahitabo sa kalibutan nga gitag na dugay ng panahon nga makaapikto sa mong kinabuhi diri siyuta among giampo kining tanan salamat sa imong pagtubag giampo namo pinasahi ang imong panalangin sa mga pangulo sa barangay uban sa tanan nga mga mag, mga tanod nga nagabantay sa kalinaw ni Dapita hinaut ang among pagpuyo ni Dapita tungod sa kadagaya sa si imong grasya panalipod panalangin malinaon hangtod sa sunod kabuntagon among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus amen thank you og maayong gabi ninyong tanan naib announcement pastor kanan seperti indung. Halang dun ka balaan nga Dios. Katahom sa imong gugma nga napadayag karong gabi. Diin ang kasulatan nagaladlad gayud. Alang sa gugmahon nung gugmahan nung tuyo nimo sa tao nga diin di ikaw nagatanya og dalan. Duha ka dalan nga angay piliun sa tao. Kalaglagan og kaluwasan. Busa, maluoy ka o Diyos ang balaang espiritu ipaulan ni Ning Napita. Arundaghan pa o Diyos ang mga tao nga maandam sa pagpadayag unya sa among manuluas makakuyog sa imong ginarian. Salamat ka imo kami gipataling hugan dawato na kining tanan sa ngalan ni Jesus nga among manuluas. Amen.